Si Rosmar to galit sa mga pangit. Ow! Ow! Ang si Rosmar? Asa naman itong apartment mo ginaingon din niya, uy? Turaw na oh. Ay, nasigaw yaw da. Tara na. Sabi ka init. Doy, ikaw, sukad ka ron ha? Diha na ka nga balay magpalamdam ha? Ya. Oo, kana. Unsa gani ka? White lady. Wait, lady? Ang dadala kang silupin. Ay, mga sinina na ko niya kay para makailis-ilis pug ko. Mag-ilis balay ka? Uya, kay para dito pa ni Maho. Ingani ha, dapat hadlok to kay ka ha? Hadlok imong naong kay para ining paramdam nimo sa mga tao diha, mahadlok ba? Istiin ko diha iya or mag-uli-ulian ako sa balay tagahapon. Unsa? Kita balik ka with lady maguli-ulian. Basig laayon ko ba na wifi diha? Unsa naman ni siya makagunit ba tag cellphone? Ya, kanang mahadlok man ko diha iya. Oy, nga kanang ako ra isa. Nah, nabuang na ni. Ikaw rin nila na ko nga white lady nga ng dalawa na. Basig na nagaparamdam diha iya ba? Ikaw gani no? Nya, napa ko isa ka pangutana iya ba kanang libre kaon diha iya? Nagkana ni mong pangutanang buhanga ka, uy. Oh, kanino na inaabot, murag client ni. Kaya nagdala-dala mang sanina. Oh, na yung mga gamit. Ay, nakoy nahunanaan niya, tama daya. Isa man, Since daghan man na sila, mamaligya na ako suriso diri. patay naman ka, mamaligya, gihapon ka. Ya, padalo na sila ya. Sige na, plus na ito ka. Mag-ilis ako ya. Ayaw na pag-ilis lagi, lakaw na. Oh, maling ladihan eh. Asa naman itong apartment mo ginaingon din niya, uy? Turaw na oh. Ay, nasigaw yaw da. Tara na. Sabi ka init. Mo na ni. Oh, ayo. Ayo! Kausay nyo ah! Yati, isugap mo na niya, uy. Ay tay, kami unta tungurin taning balaya ba? Kamu day magrinta day? Oh, kami to, ano ni ay? Bib. Ay, gara-gara dia. Respeto bo. Sumdi lang ko. Kining balay, libre ra ni kuryente og tubig, pero rintara ang bayaran. Ah, ayusa di dribi uy. Pwede na may mapuyo karon tay. Ah, pwede naman kung gusto ninyo. Nya, moadto na ko. Ay, sagdira na ninyo, basig kagutom na na. Tara na, sunod na. Sure na, dyan tadiri at mamuyo. Ay, susay. Una-una na ninyo, ang importante na tayo puyan. Babe, kalibangon kay ko. Siya rito. Sabay ko, madlo ko sa sulod. Ah, mura magdi lalaki lawas. Ah, grabe nang ambot ka, babe, uy. Hanapin niya, baby. Uy, relax na mo, basig hangin na na. Bib. Yate, skin sa malas siya. Ambot, kinsan na siya ko kailan na, uy. Kini, kay marag mga talawan, kani mga tawanan niyo. Lami, kani hadlokon ba? Asan itong white lady? Naunsa man ka diha? Diri oh, mahadlok. Nya, nga nung nagsakasaka man ka diha? White lady man ka, di mo ka kaprinaw diha. Ay, white lady day ko. Sorry, nakalimot ko. Abay, gubin! Ginoo ko tanaw, tuga-tuga kang saka, di mo di kang kabalong nga mulapos sa mga ng kahuya. Oh. Nakaw na, hadlukan na to sila. Taro nga, ang naw ka ng hadlok dyan. Sigaw yaw da ba? Stilan mo kaya iya ba ni Mugliyok? Pagdali! Animal ni kalaga ni. Morning kalaga ni nga. Lisod kay pasabton. Yandar lagi no. Dati yung balaya ni. Radyo yung nagpuyo. Babe, di na lang ko malibang. Dati, ano pa nga ito? Di, sabay Ano pa nga ko ba? ba? Kaliba! Kaliba ko na si Keiko! Oh, kana, kay nalibang. Lakawan ka na. Dili ko eh, manimaho lang tayo. Ginoo ko din naman kakasimutog tayo, kay patay naman ka. Lakaw dito. Sus, ginoo ko yung kalaga ni. Baby ko na! Unsa akong baton? Kanang magkanta-kanta nga kalag ba? Unsa akong katahon? Ikaw na bahala na. Basta kay ka lang hadlok. Baby ko na! Babe, ayun yung magyaganyan sa kuha, babe! Baka si Rosmar to galit sa mga pangit. Ow! Ow! Nasa ka dyan ay? Sige rin sa mga pangit. Kisa man si Rosmar. Di mo John, gaya po mugawas atong isa oy. Babe! Creepy kayo siya, kini magkanta-kanta! Ay na napansin mo, gara na nung nagpansinon. Listen pod, kahadlok lang da! Ay na napansin na, importante mag-enjoy tara. Gani. Ikot siya na, kay magsata. Oh, wow.
Sa paa pa ni mga tawanan ni oy. O sila kabalo na tauan ang lugar na. Nalang ko ingon sa inyo ba? Ay lang mo bagsaba kay tauan ning balaya. Oh, shucks ako. Sige, kagatik-gatik. Yati mo bugong tani. O ka na. Kaya naginom-inom sila. Murag panahon na aron magpakita ka sila. Lakaw na. Papakita ko? Ay, dili. Lakaw na dito ka. Pakita sila, lakaw. Pero diri gyud daghan jud kababalaghan diri. Dali, ara po mahabugan tawhana, uy. Mao ba, Brad? Uy, pre, gapas kasi mong lula, oh. Yati na lang kag lula. Kapoy na ko, eh.